Ayaw po ning i-quarantine ta ba eh? Kaya tagpuyos balay, huwag tayo lingaw diri. Tulon ako kabuhan diri sa balay, wala man gyapon ko namuti. Saan pagputi ni mga tumong kadaan? Ako magani, nakurot mo yung bulbul ina. Pagkalag sa balay. May taon ba? May taon tayo. Kita na ba? Atong do tagbalibol na. Lima raman ta. Awato na to si Richard. Ang bola nito ka. O sige, akong ko ang bola. Ang na. Ta. A few moments later. Okay kayo. Ta. Oh, tara Richard do. Ato na kay. Ready na kayo tumo. Balibol ba kay? Ready lagi na kayo balibol kay. Stretching gino. Meron. Ta. Lamig ni kay Richard. Ching lagi. Oh, Chard, ako tagbalibol. Sige, buhat nila diri nga. Quarantine man tarang yan naman na sila diri nga. Magduwag volleyball. Sa marana. Uy, Dali na Chard. Pangitan ka na mo dere. Rabayo kayo volleyball ba? Ano dire? Stretching mo ka na. Tama man din na bintana kay mga buhi pa mo. Wari mo kuwaas. Ginoo. Pagduwag volleyball. Isa tayo sa idol. Physical distancing. Ta, magduwag tag volleyball ta. Kapoy gas balay ay. Ta. Wa man gani ko kapuya nga pila na ko kaadlaw na bisita pero wag gyapon ko niya sugta. Sulyap ng iyong mata na nagsasabing ika'y nag-iisa. Pinilit ko Sus Ginoo. Duwa pa ng volleyball para makabubun ka. Ano? Mga likon mo ka mo. Ta. Two hours later. Hindi, ipasa nila. Oh, pasa? Murag akong gugmag, ipasa-pasa. Kawang akong kalipay, karon puro na pagmahay. Nganong imo man Pag-ilom nila, si Pugot. Pagluwa magata, something.
Si Gugot. Ulit tayo. May ayaw na pagkabuhatan ni nanay. Samay. Yo! So, shout out na ta guys! Sige, shout out, sige. Shout out ninyo. Shout out Amy. First of all sa among usakan channel Puchi Vines. Shout out sa ilang channel guys, Puchi Vines. Hope nga mo subscribe mo to. Subscribe and like, follow and share sa ilang channel guys. Siyempre nako pod. Ari mo magagi sa ako pero wala so. Kung gustong mag-shout out. Please comment lang below sa kuan guys sa ubos akong brave. Katawa mo game mo, katawan na to kung sa tinuod. Stay at home lang gud kay. Sa tinuod na guys. Stay at home mga pilingon. Di ka na nina mo gipang labuan ni mga panit aning kuan guys. Kani guys na palabian ra ni suling guys. Mong itong. Joke na guys. Unsay gusto shout out niyo? Ako na, shout out ko ni Regent Piñadog, Maria Nolen Isaac, mo na. Shout out ko tungol ha. Shout out. Guys, shout out. Guys, shout out ko ni Chief Ronaldo ni Mang Projen. Oo, ni Mian Kumatso. Oh. Shout out yung Arnold Tornado guys. Moro to usara. Oh na. Napa magoyosa? Shout out ko ni Priscilla Anderillo Taga. Moro to. Oo. Oh, ako guys, shout out guys sa nag-video ron si Irene May Centeno ni Alje Alicos. Shout out ko ni Og ni Alje Alicos lagi. Og ni singa na to ni. Mars William. Og sa ko ano mo? Marmar Swilio. Gusto ka? Ano mo? Photographer na mo. Maunin sa ako nga na kameraman. Okay. So, mauro to guys. Hope nga nalingaw mo sa among mga kabuang judaan. Di ba? Ole. Bye guys. Yeah, bye. Thank you. Thank you. Love Ay, you. wala pa ko i-shout out guys. Sunod sa video guys. So, salamat. Thank you. Dali, Chard! Bye. Bye. Reklamo.